Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Mga igsuon, padayon tang magampo nga unta mahunong na ning pandemic. Murarabag ni daghan-daghan to gahapon dinhi sa ato sa Cebu. Hinaot unta nga ang figure dili unta mo hatag og kahadlok nato ug dili hinuon mo padugang sa atong pagsalig ug pagtuos Ginoo nga matuman ra gyud niya, mabuhat ra gyud niya ang paghunong niining tanan. Kaduha atong iyampo kuyog sa atong mga pamisa karon, padayon sa tang magampo ug magpasalamat sa Ginoo tungod sa atong mga benefactors dinhi sa atong simbahan nga nagsigi og padayon sa pagsuporta nato. Nga magampo sa tang kitang taga dinhi mo suporta sa atong parokya. Dili lang ang mga tagalain. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa ulog nining misa atong hinumduman og hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga naglingkod sa tuos Amahan aron pagpangamalang kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadonon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Amahan, gitawag mo ang imong mga anak aron maglakat sila diha sa kahayag ni Kristo. Luwasa kami sa kangitngit ug bantay kami diha sa kasanag sa imong kamatuoran. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Hinutlo gikan sa basahon ni Propeta Amos. Paningkamot kamo pagbuhat sa matarong dili sa dautan aron mabuhi kamo. Unya ang Ginoong Dios nga labing gamhanan makig-uban gayud kaninyo ingon sa inyong gipamatud-an. Likayi ang dautan ug mahala ang maayo, ipatunhay ang hustisya diha sa mga hukmanan, basin pa kaluy-an sa Ginoo ang katawhan nga nahabiling buhi niining nasura. Miingon ang Ginoo, gidumtan ko ang inyong mga pista ug wala ko kahimuti ang inyong mga pangilin. Sa dihang dad-an ako ninyog halad aron sunugon ug mga halad nga pagkaon, dili ko kini dawaton. Ug dili ko usab dawaton ang mananap nga gipinatambok nga inyong dad-on kanako, ingon nga halad sa pasalamat. Hununga ang inyong masaba nga awit, dili ko buot mamati sa inyong mga tulunggon. Paagaya hinuon ang hustisya ug katarong sama sa suba nga dili gayud mohubas. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Sa matarong akong ipakita ang makaluluwas nga gahom sa Dios. Sa matarong akong ipakita ang makaluluwas nga gahom sa Dios. Pamati kamulungsod og musulti ako. Israel musaksi ako bato kanimo. Ako ang Dios, ang imong Dios. Sa matarong akong ipakita ang makaluluwas nga gahom sa Dios. Dili tungod sa imong mga sakripisyo gibadlong ko ikaw, kay ang imong mga halad nga sinunog ania kanunay sa akong atubangan. Wala ako magkuha og turo gikan sa imong balay, ni mga kanding gikan sa imong panon. Sa matarong akong ipakita ang makaluluwas nga gahom sa Dios. Kay ako ang tanang mga mananap sa kalasangan, ang linibo nga kahayupan diha sa akong kabukiran. Nakaila ako sa tanang mga langgam sa kahanginan, ug bisan unsay mulihok diha sa kapatagan, ako aman.
Sa matarong akong ipakita ang makaluluwas nga gahom sa Dios. Kun gutumon ako, dili ko ikaw tug-anan, kay ako ang kalibutan ug ang agkapuno niini. Mukaon bagod ako sa unod sa kusganong turo, umuinom ba ako sa dugo sa mga kanding? Sa matarong akong ipakita ang makaluluwas nga gahom sa Dios. Nganong giasoy mo man ang akong kasuguan, ug gibungat mo ang akong kasabutan sa imong baba, bisan kontra nimo ang disiplina, ug gisalikway mo ang akong mga pulong. Sa matarong akong ipakita ang makaluluwas nga gahom sa Dios. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Himayaon ikaw o Ginoo. Unya miadto si Jesus sa yuta sa mga taga Gadara didto sa tabok sa lanaw ug gitagbo siya duha ka tawo nga nanggula sa mga langob nga gihimong lubnganan. Giwaan kini mga tawhana ug pintas kaayo. Ug kay gikahadlukan man sila, walay nangahas sa pag-agi ni adtong dalana. Ug misinggit sila, "Anak sa Dios, unsa may imong tuyo kanamo? Mianhi ka ba aron pagsakit kanamo bisag dili pa panahon?" Dili layo didto may usa ka panon sa mga baboy nga nanibsib. Mihangyo ang mga yawa kang Jesus. "Kun abugon mo kami, pasudla kami ni anang panon sa mga baboy." "Hala, panulod kamo," miingon si Jesus, ug nangadto sila ug nanulod sa mga baboy. Unya ang tibuok panon mihaguros padulhog sa pangpang ug nangambak sa lanaw ug nangalumos. Ang mga nag-atiman sa mga baboy nanagan ngadto sa lungsod aron pagsugilon sa nahitabo, ingon man sa gidangatan sa mga giyawaan. Tungod niini nanggula ang tanang tawo ni atong lungsura aron pagsugat kang Jesus, ug sa ilang pagkakita kaniya nangamuyo sila nga mobiya siya sa ilang kayutaan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Sa unang pagbasa, si Propeta Amos mga igsuon, mihangyo sa katawhan atong panahona nga ilag yung ipatunhay ang hustisya aron kaluy-an silag balik sa Ginoo. Kay wa naman mahimuot ang Ginoo nila. Matod pas Ginoo pinaagi ni Propeta Amos, kanang inyong pagsigig simba nako, gialingog-ngogan nako anak, gisamukan nako. Kanang sige ninyong kanta diha, kanang sige ninyong duyog-duyog, hasta ng inyong sunog-sunog diha, giluod na ko anak. Ngano man, kay wa ninyo puy ang hustisya, justice or ang katarong. Nakaron kinsa maning tao nga naghupot sa hustisya at ubangan sa Ginoo. Matod gyapon sa atong unang pagbasa sa first line ato. Nomdom wa mo paningkamot mo, paningkamote ang pagbuhat sa maayo o ang paglikay sa dautan. Mo nay unang justice. Kanabang ang atong paningkamot para gyud sa pagbuhat og maayo. Nya maningkamot sadta paglikay sa dautan. May karon kamo, unsa may inyong gipaningkamutan? Pagbuhat og maayo o pagbuhat og dautan? Kanang mangural na kas imong balay, maayo na.
Nya naningkamot jud kang makakural sa imong balay. Maayo ka na. Maayo na siya kung imo na siyang gibuhat aron matabangan ang imong silingan nga mga kawatan nga dili mangawat. Pero kung imo gani nang gibuhat tungod kay naglagot kas imong mga silingan nga mga kawatan, di na maayo. Kuha ninyo? Kung imo gani nang gibuhat nga nangural ka kay di ka gustong magpadisturbo, bahala nang imong mga silingan o galisod nag-agi, adautan na. So paningkamuti ron og guba ang inyong koral. Kay paningkamuti man sa ato pa di ay ang pagbuhat kay hustisya dili automatic maningkamuta. O para sa mga batanon, unsa may gilang gipaningkamutan, sa minyong gipaningkamutan karon, ang pagtan-aw og pornography o ang pag-maintain og purity. Okay? Sige. Hay may ilang pangitaon gyud sa cellphone o sa internet kadtog yung na nagbilangkad o kadto bang mga kinabuhi sa mga santos sama sa mga pure mga holy and virgins people. No kana? Kung sa may gipaningkamutan ron sa mga babae, ang pagpakita sa ilang lawas kuno nga nindot o ang pagtabon sa ilang lawas. Okay, hay manana. Kung sa may gipaningkamutan ron aning gawali, ang pagtigom sa kolekta o ang pagpanghatag sa kolekta. So mao ni ang hustisya. Maningkamot pagbuhat og maayo, dili maningkamot pagbuhat og dautan. Kamo mga ginikanan, unsa may inyong gipaningkamutan nga ang inyong anak mo ampo sa Ginoo o inyong gipaningkamutan nga ang inyong anak musunod sa inyong gisulti. Ay may inyong gipaningkamutan ron nga ang inyong anak magsigig sunod sa Ginoo o magsigig sunod ninyo. Magsigig ganig sunod sa Ginoo, congratulations. Pero magsigig ganig sunod sa inyong gisulti, buangon na ka. Ikaduha, nga hustisya sa Ginoo, nagyapos unang pagbasa sa may iyang giingon. Karon di na sad pangitaon or paningkamutan, higugmaa ang maayo, dungti ang dautan. Oo na siya. Kaya na may usahay di nakamangita, mukalit lang silang abot. Para bitaw to kong giingon, akong cellphone, abisag kay karon sige pa man, ako masang entertainon panagsa. Kana bang mo pop up og gritso ba, mo abot og gritso nang naa mga sexy kaayo. Nya, gusto biya na nako kay laki biya ko. Mukalit mag-abot ba? Nya, inig-abot ana, di na ka mangita kay na naman niabot naman. Dungti kuno na basta dautan. Ni ang himong higugmaon kadtong moabot nga maayo. Na sa atong ebanghelyo ay tanawa sa ebanghelyo ha. Kinsa may niabot dito sa atong lugar, Gandara. Kinsa may niabot? Niabot si Kristo. Niabot si Kristo atong lugar. Ang kuan, ang yawa katubang duha ka buok tao nga giyawaan ba, ang mga yawa sud adtong tawhana ni sugat ni Kristo. Unsa may ilang gihimo? Ilang gihangyo si Kristo nga dili sila kaning sakiton. Sa ato pang gusto nila pahawa diri Hesus. Kay ug niya ka dinhi magantos man kay yawa gud may nya ikaw ginuog ka. So ilang gusto nga si Kristo ilang hinginlan. Ayaw migpantusa kay di paron panahon. Kakuha mo sa paradigm sa yawa. Ila lang gigamit ang teknik katong hapa-hapa, ana kay ana maginang yawa kana mga yawanon, may man kay na mo istorya. May kay na mo dag ulo-ulo kana mga yawanon, para gud ana mga adik, may kay mo istorya pakapinan pagluha. Ana kuha dagi mo kwarta. Hilak-hilak ko pa itsugay ko ana ba ako ay so nahibaw-an na nato basta mo dool gay nako nya sigahog mata nya murag gahi kay gapapangig nya mo hilak dayon nya partig kwarta ang ihangyo kani adik ni ana pero kanang mo hilak kay mo simba gyud kana mga senior citizen na
Di na adik nas minsan. Onya. Ay, maglagot sa nun muna ako ron, kamurbay ko kay mohog skulikta. Kuan, ang yawa, gusto gina siya mo palayo ang Ginoo. Dumtan gina niya ang Ginoo. Unya, higugmaon gina niya ang dautan. Niyas Kristo kay di man mo pahawa. Ning dut-dut man gid siya, niingon nakasabot mang yawa nga di mo sugot ang Ginoo nga mo pahawa. Ingon ding yawa. Nawa, yung yawa. Kung mauna, di jud ka mo pahawa din ug imo gyud min papahawaon aning tao nga among giyawaan, duhamtok tao. Pasudla lami ana mga baboy, dito may daghang baboy, nga 2,000 kuno kabo. Ana, gingos Kristo, sige, suod mo dito. Suod sila dito. Unsa may ilang gibuhat? Mahigugmaon magining dautan ug dautan. Gipatay nila ang 2,000 ka baboy, ilang gipaambak na to sa linaw. Hurot kamatay ang baboy, pero naayo ang duha ka tawo. Si Kristo, iya yung gihigugma ang maayo. Kinsa man ang maayo mga igsoon, ang tao. Timan iha? Ang tao maayo. Basaha sa Book of Genesis. Pagkakita sa Ginoo, paghumanyag himos tao, nakita niya nga maayo kaayo ang iyang gibuhat. So ang tao, maayo gina. Lingian ang inyong tupad. Maayo pang naong ana. Kanang kasigig soyok, maayo pa ilang naong. Kanang imong bana nga nangabit, maayo pa na siya. Maayo gihapon na. Maayo gihapon, maayong mangabit. Dili oy, ang tao gyud maayo. Unsa may dili maayo nga naa niya? Ang yawa kay maulag ito'y mutukmod niya pagbuhat og dautan. Mao na hinginlan sa Ginoo ang yawa gikan sa tao aron mabalik ang tao sa iyang pagkamaayo. Kuha mo? Sumunay trabaho ni Kristo. Hustisya dinis kalibutan, dumtan ang yawa, higugmaon ang maayo, higugmaon ang Ginoo. Karon pagkamatay na sa mga baboy, maayo to dili. Pagkamatay sa baboy ba? Dili, kanang tanan ninyo rong baboy, mga matay na, maayo di ay? Dili, di gito maayo. Pero kinsa may gabuhat ato? Kinsa gabuhat nga nangahog tos linaw? Ang yawa nga dili maayo. Ang mga tao nga tag-iyas baboy, og naghuna-huna nga makapahimo sila sa mga baboy, nang gawas gikan sa ilang mga balay, og misugat ni Hesus kay padung naman mosud ngadto sa ilang balangay sa ilang tingin to San Vicente. Nagnugat ang taga San Vicente og niingon, maluoy ka Ginoo, pahawa diri sa among lugar. Kinsa maroy ilang hinginlan? Ang maayo o ang dautan? Maayo. Di man niya ang yawa dili gustong mo pahawa atong lugar. Karon gihinginlan sa mga tao si Kristo. Gihigugma nila ang demonyo. Kita kusog ra ba kay ta ana? Kusog kay ta mo hingilin ni Kristo. Ningon si Kristo, unsay inyong buhaton ngadto sa labing ubos, mao'y inyong gibuhat nako. Kakuha mo? Karon, ug naay mo anha sa inyo nga sigag mata, daghan kay patik, way balay, kalkag kay buhok, kagot pangipon, gikas prisuhan. Unsa man na, labing ubos o labing taas o kahintang? Kusga. Labing ubos. Labing ubos. Karon, ug manuktok sa inyong balay, unya gustong anha mupuyo. Imo bang dawaton o imong isalikway? Depende. Kusga. Dawaton o isalikway? Timan iha ang gisulti ni Kristo, unsay inyong buhaton ngadto sa labing ubos, mo'y inyong gibuhat nga rinako. Nakaron kana labing ubos man kana, aw labing ubos man gina. Unsa man, isalikway o dawaton? Dawaton. Ang mudawat manindog. Mga igsoon, maghiusa kitang tanan sa pag-ampo ngadto sa atong amahan uban sa mapaubsanong kasing-kasing. Moingon kita
Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Alang sa simbahan, mga magpadayong nagsabuwag sa maayong balita, sa kaluwasan nga mugamot na ang iyang mensahe, sa tagsa-tagsa nato ka mga kasing-kasing, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy kami. Alang sa atong nasod nga ang grasya sa kalinaw ug pakigdait, maangko na sa kahingpit sa mga katawhan nga uhaw niini, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy kami. Nga ang mga masakiton nga nataptan ni ining COVID-19 virus makabato na og hingpit nga kaayuhan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy kami. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga panalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy kami. Alang sa sulugoon sa Dios Teofilo Kamumot, Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, ngatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi. Mahilikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy kami. Alang sa mga kalag sa purgatorio nga atong makanunayong pagampo maoy makaluwas kanila, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy kami. Amahan, ingon sa pagpasaylo namo sa mga nakasala kanamo, milaom kami nga imo usab kaming pasayloon ug hatagan sa among gikinahanglan. Dawata ang among gipangamuyo karon diha sa gugmag pagtuo, pinaagi ni Kristo ang among Ginoo. Amen. All that I am, all that I have, I lay them down before you, O Lord. All my regrets, all my acclaims, the joy and the pain, I make them yours. Lord, I offer my life to you, everything I've been through. Use it for your glory. Lord, I offer my days to you, lifting my praise to you as a pleasing sacrifice. Lord, I offer you my life. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Duwaton unta sa Ginoo sakripisyo gikan sa imong mga kamot, Alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan, ug alang sa kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoong Dios namo, pinaagi sa imong mga sakramento, gihatagan mo kami sa gahom ug sa imong grasya. Nangamuyo kami nga kining misa magtabang unta namo sa makanunayon nga pag-alagad kanimo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Bisan tuod wala nimo kinahanglan ang among pagdaig, apan ang maong tinguha namo sa pagpasalamat kanimo maoy imong gasa. Ang amo nga pagpasalamat wala magdugang sa imong kahalangdon, nagpatubo hinoon kanamo diha sa imong gugma, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo ug busa
uban sa mga kasing-kasing nga puno sa gugma, duyog kami sa mga anghel karon ug sa tanang adlaw sa among kinabuhi sa pag-awit sa imong himaya diha sa usa ka awit sa way hunong nga pagdaig sa pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, husana sa kaitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, husana sa kaitasan. Santos gayud ikaw, o Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw na Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, nining pans kinabuhi ug kalis kaluwasan, nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco nga among Papa, ni Jose ang among arsobispo, sa tanang mga pari, mga reliyoso, mga aktibong nagalagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi ng among gipamisahan karon, ug kadtong wa nay nahinumdom kanila. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi, o kadto sang nagsimba diha sa mga online nga misa. Himua kaming angayan nga makaambits kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tulangit ng Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namo una ka sa langit, pagdaygo ng imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Hangkalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala. Ingon nga nagpasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa pagsulay, hinunua luwasa kami sa dautan.
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunobos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Manaw sa kanimo, ipakita ta ang pag-inig sa unay. Kordero sa Dios, na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsoon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay magpalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuwa ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw ug gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. We felt your word burning within us. Your word unlocked the hardness of our hearts and open our eyes that we may see you. Hidden in the broken bread. Lord, you laid down your life as bread and wine we see, gave strength to our hearts and made us shine with glee when we eat the bread and drink the cup of wine. We believe that Christ in us is our hope of glory. Magampo kita. O Ginoo, kining Eucharistia ug pagkalawat, magpaambit unta kanamo sa imong kinabuhi ug magtabang kanamo sa pagdala sa imong gugma nganhi sa kalibutan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Oratio Imperata alang sa COVID-19. O Dios among amahan, misangpit kami kanimo niining panahon sa among panginahanglan, nga unta mapanalipdan mo kami batok niining COVID-19, nga mikalas na sa daghang mga kinabuhi ug mitakod na sa daghang mga katawhan. Nangaliw po kami sa imong grasya alang kanila nga gitahasan sa pagtuon sa kinaiya niining maong virus ug sa pagpakgang sa dugang pagkuyanap niini. Giyahi ang mga kamot ug lamdagi ang mga hunahuna sa mga batid sa medisina nga mag-alima unta sila sa mga masakiton
inubanan sa kaantigo ug dinuyugan sa paghigugma. Tabangi usab ang mga kawani sa lokal ug nasudnong pangagamhanan ug mga pribadong ahensya nga nangita og kasulbaran sa maong epidemya. Nangaliw po usab kami kanila nga natakdan sa maong sakit, nga mahibalik unta dayon ang kapiskay sa ilang panglawas. Ihatag kanamo ang grasya sa pagbudlay, alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga nagapuyo ug nagahari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria, panabang sa mga Kristiyanos, Yampo mo kami. San Rafael Arcangel, Yampo mo kami. San Roque, Yampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Yampo mo kami. San Pedro Calungsod, Yampo mo kami. San Vicente Ferrer, Yampo mo kami. manindog palihog. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang Dios nun nga panalipod, divine protection. Pero mahitabo ra ni nato kung maghimo gitag hustisya atong pangitaon ang matarong dili ang dautan niya, higugmaon ang maayo, dumtan ang dautan. So mga igsoon, magpasalamat dahil gyapon ta padayon sa atong mga nadawat nga mga grasya dinhi, sa atong mga benefactors. Kagabi diha na sa ni text nako nga muhatag lang siya kwarta pero para to sa additional nga 5 kasakong bugas. So pagyapong pakpakan. So paano wala atong bugas ay sintay size naman na kasako nya 80 may itong ikinahanglan na 5 di 71 na. Siyam na lang ang kuwang. So mopalit tarog bugas siyam kasako. Pero na di pag mo takes nako mas maayo. Or kana na lang refund na lang. Nya ang sige sagpadayon og dawat ang akong masiyar nga kuan stained glass na to. Pero wala pa ni dawat sa tag 165,000 nga 7 sacraments. Ang gidawat ang katong Station of the Cross. So upat na ron ang ni-pledge na mukuan silang Station of the Cross. Di ba, nindot? Salamat. Di yapon mong pakpak, bahala na mo diyan. So ang katong sa kuan, 165,000 man to ang sa kuan, 7 sacraments, kaya dako man na siya, dako man na kayo. Ang katong Station of the Cross, nasayop dahil ko dito tag 50,000, tag 40,000 di ay. Gamay raman dito. Tag 40,000. So pwede na to nyo pakyaon. Niya, kuan dahil ko, pahinomdom dahil ko, no? Ako lang apil din naatay mga kaigsuunan nga nagpadala na to og ilang donations sa kwarta padala. Cebuana, Palawan, Imluelier. Nya kini mga kuana, mga lugar, di man ni sila mohatag sa kuan, inig-notice nga rin namo, kami nga mo receive, dili sila mohatag sa detalye, sama ng sender, kinsaingan sa nagpadala, niya ang kanang amount, niya, ikuan mo na dito, sana, i-claim na to, isultim na to ang nagpadala o ang amount, niya, ang control, ang tracking number na So naaron tay mga 3 ka buok nga gipadala nga wa ta ka claim tungod kay why name of sender wa say amount. So ato lang ihangyo kinsa tong nagpadala nga wa ma-confirm ang inyong gipadala diri namo, palihog og i-text nga rin namo or i-communicate, i-message ang detalye sa inyong gipadala aron mapahimuslas parokya. Dili sa pare, no? Ma-appeal naman sa ding pare ani. So inana ato nang iampo niya inaot unta nga magpadayon ta dinis paglambo sa atong paghimo aning atong renovation sa simbahan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Tapos ng misa, atong dad-on ang kalinaw ni Kristo.